Hello guys! Maadong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa moang channel. Ay Mariano Family. Si Mariano. Morning guys, good morning. Karon day guys, magkuha ko sa kubasa. Ag isahang punggay ba guys na kuan? Paslot. Napaksi. Paslot imong harag. Napaksi ag isahang punggay mo nang akwa nga naraman kaysa moabot pag malata. Punggay gani kanang idang ingani bakalang idang ingani punggay idang ingani punggay napasngi punga. Di ka dari Mariano mo da. Baktin pa man buhi adad to. Kusog mo na mo iwik bitaw guys kuhaan sa to nahang kubasa. Dadares. Ubos. Bako? Uban good di man ka magpa di mo uban good kay di bitaw ka magpa kagus. Sana all kaguson. Dadari ang kuhaan guys. Dahara ba to ha? Hilo magkuha. Dana ra kahoy kay tuara ang kuhaan. Oh. Mao ni kinaunhang bunga guys na. Di na mao gang kuhaan. Harag kuhaan. Tapos to ah. Keduha. Tulo ra dai ni. To. Katunahan. Ana, diara guys agang giingan ang angkwaon. Kay na napaksi agi jang punggay. Kuan na kay dadang Mariano sagna kay muli si Ja Inja. Kay agi jang tiil ning hubag na pod. Iligo sa kulon ni Jagdagat agi jang tiil kay grabe na pang hubaga. Balita na paglukag tabita sa pangresita. Kuasa Mariano be? Iku, Kemudak ke siguro nagwa pa na napasngi napakuan. Paksit ito no. Aksi man mo. Tili mo ay nang palja na hinog na. Oh. Palja dari. Palidya na. Tulo na raman ni kabungan ay. Nay. Tulo na raman ni kabungan ay. Dapat kuha na. Ikatulo ni. Tabunan ba? Ikaapat man. Apinan baka apinan nagkuhan ba ni? Halingan din ni mustasa. Mustasa? Mustasa. Dagko na ah. Mustasa. Papalit sa kog itlog guys kay mag luto kog palidya butangag itlog sudan na mos pamahaw. Dari pa kus ubos papalit tapos ang mga uploadanan. Init na. Guys, darag itlog hang napalit ning palit pag kog tundan. Ang ipada ni Lester atong adtos hagna para ni Lula Bits. Kini na may daghang tindas ubos. Gabi ini palit mo posteri mo napapaglutos bahay. Aning padang Lula Bits ning duha ka sipi. Kay luoy pud to. Ganahan man ang mga tiguang pagtundan. Tara guys, anang na hugasan na aning slicer. Para lutuon na ni kay sa oras na. Good morning, Galiana. Day. Good morning kang Mama Ali dali. Hey, gitawag kang lik, papalit eh. Patod na cellphone eh. Tayo pa din mas papromi tayo sa. Hi sa kang Mama Ali. Hi, ma. Ang hatag ko ng cellphone tripod at tayo sa. Mana na slice ta guys, ara fokus panak.
Ma'am Ja, abunuhan na. Ha? Abunuhan na diday. Ako lang ko lang hapon. Sandang kayo mo. Ito ah. Ayos man. May barong na. Okay. Luto na ko guys. Darag itlog guys. Batel na nidaan. Ahos. Sibuyas. Ay, masik man. Sabi dyan. Ayun. Libang bibi. Ano? Prito ko buwad guys. Buwad na bangsi. Pinakas na bangsi. Oh! Oh! Agoy. Mga an ba magbuwad guys? Hi day ko ni Ate Bida Los Cabrera Fronteras o Gupia Julius. Hi te. Nasilitan ako sa among ang vlog. Salamat din dito. Ug hi po ko ni Ate Roxanne. Nakakarosaling nasod. Hi te. Hi po ko ni Ate Jamo Inda John. Hi ni mo te. Mga ang tag pamahaw ron. Ano magbuwad o sana, palijag itlogan. Ay, pag ko ni Ma'am Aba Vlog, say ni mo Ma'am, nakahampuong ka, at agwapa. Og labi na ni Cheryl Sarabusing, hay ni mo te. Og ni Aloha Bisaya Pilipina, hay ni mo te. Ay, pag ko ni Ate Joshua, nakaroon sa tubigon. Og ni Aya. Hi, Bibi Aya.
Shout out po ko ni Carmela Khan. Hi ni mo ma'am. Nga sige po nagtanaw sa among vlog. Sa mga ano pa mo shout out sunod adlaw na po mo guys kay sa mga haratong na pas ang huna ba nga din na ilhan din. Nga wa din na kuan dis ang sige tanaw sa among vlog ba nga din na moral ang nahinamdaman guys. Sunod adlaw na pagtunga na shout out guys kay way signal garis. Bye, maglista pa po ko sa mga magpa-shout out ba. Sunod adlaw na mo guys ha. Kaya luto na guys, sasampunaan kayo mga gamay raman. Kuda na ignaw sa yung buwara. Wala ignawong. Yun yung mga hampuong ba, mga guwapag na. Ulit sa yung basket. Prepare na. Mamahaw na! Tay! Hutoy! Matatay, be? Ano ulit na dyan? Sigawas. Ano? Buhay isa sigawas na na, be? Abot na ito baka. Hinyo. Uli na Mariano sagna guys. Damas ginere kay magpa sugar test kay nihubag na pag idang tiil. Tanaw na mag diabetes ba ni siya? Cutics ko gabi ima. Lixian dia ban-uban. Pero di na mo basag na si Lixian dahil na Miss Mercado sa Alicia. Nanonood yan? Up na oh. Hindi lang may buwan na.